maayong balita mga igsoon, makaingon ta nga uy duna pa daytoy pag-asa sa atong kinabuhi nga kita maluwas sa ulahing mga adlaw mga igsoon. Mao ni siya ang maayong balita. Unsa pa man ang maayong balita ang angay natong bagabasahon mga igsoon. Mateo gyapon mga igsoon, mga higala kapitulo 24 bersikulo 14 unsa may giingon po diri atong bagabasahon. O kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. Ang maayo pagyong balita mga igsoon, mga higala nga ang paghari sa Dios atong isangyaw aron mulukop kini sa tibuok kalibutan ug ang Dios mobalik sa dili madugay. O kita mga igsoon, ikaw ug ako maandam sa pagsugat sa atong Dios nga atong ginawali ang iyang paghari dinhi sa kalibutan. Unsa pa may angay natong hisgutan mga igsoon, matud pa diri sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15. Unsa po'y gingon ni Marcos diri sa atong ebanghelyo mga higala? Miingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli og biyay ang inyong mga sala ug tuohi ninyo ang maayong balita. Ang pinaka-importante mga igsoon, hinulsuli og biyay ang inyong mga sala. Ang atong mga sala mga igsoon, hinulsulan na to ni og atong biyaan. Kay maghari na ang Ginoo mga igsoon. Ang maayong balita mao kini ang atong gipaabot dining mga taknaa mga higala. Ug dako ako kalipay nga niining mga panahona nga kita makas paambit pa sa pulong sa Ginoo. Basig sa ulahing mga adlaw bawalan na ta pagsulti niini mga igsoon. Unsa pa may giingon diri? Matud pa diri sa Roma kapitulo 3. Unsa po'y giingon diri sa Roma mga higala kapitulo 3 bersikulo 17. Wala sila mahibalo sa dalan sa pakigdayat. Mao ni mga igsoon, wala mahibalo. So naa na pud kita sa pakigdait mga igsoon. Unsa man dining pakigdait? Matud pa diri wala kabalo sa pakigdait. Unsa man dining pakigdait mga higala? Roma 12 bersikulo 18. Unsa man po'y giingon diri? Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Kutob sa mahimo mga igsoon. Kining word nga kutob sa mahimo, murag lisod-lisod yun yung mga igsoon. No? Tungod kay ang atong kinaiya napuno man ta sa tawhanon. Tawhanon nga kinaiya. Unang giawhag ta nga kutob sa mahimo ang tanang tao atong pakigdaitan mga igala. Muna gingon bitaw sa uban nga peace be with you. Ang kalinaw mag-uban kaninyo mga igsoon. O kung sa pa may gingon diri sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 14. Kung sa po'y gingon diri sa Efeso. Kay si Kristo gayud mao ang atong pakigdait. Gihimo niya ang mga Hudiyo o ang mga dili Hudiyo nga usa na lamang kakatawhan. Pinaagi sa iyang kamatayon, giguba niya ang paril sa panagbingkil nga nag-ulang kanila. Matud pa ni Kristo mga igsoon, giguba niya ang panagbingkil sa mga Hudiyo o dili mga Hudiyo. Panagbingkil mga igsoon sa mga Hudiyo
batok Hudiyo. Dili Hudiyo, batok dili Hudiyo. Og iya na kining giguba mga higala. Tungod ni Kristo, siya mao ang pakigdait. Og ikaw ako maigso nagatuo ni Kristo. Anaa ka na to ang pakigdait mga higala. Dili na ta maguna-una og unsa pa. Og palaaway na mga igsoon nganong magsigi pa man tag pangaway. No? Si Kristo atong una-unaon mga higala. Kay siya ra ang pakigdait. Episodos versikulo 17 atong idritso sa 17 may igsoon na ilaptaw na to. Busa mianhe si Kristo o gisangyaw ang mayong balita sa pakigdait alang sa tanan. Kaninyong mga dili Hudiyo nga kaniadto layo sa Dios ug sa mga Hudiyo nga duol kaniya. Kita mga igsoon nga dili man ta Hudiyo. Giingnan ta nga layo ta sa Dios. Pero pinaagi ni Kristo gisangyaw niya ang maayong balita. Giwali niya mga igsoon ang maayong balita dili lang ngadto sa mga Hudiyo kundi apil ta mga higala. Og mauni karon nga nakaila ta nga dunay Kristo. Og ato sa ning kinabuhian mga higala. Og mao kadto ang ikatulong nga mao ang maayong balita og pakigdait ingon nga sapatos. Ang sunod mga igsoon or ikaupat nga hinagiban atong isgutan kining pagtuo. Unsa man ning pagtuo mga igsoon? Magisgot kitag pagtuo mga igsoon, mga higala. Kinadaghanan kayong bersikulo sa Biblia pero ato lang ning gipili-pilian. Gani wala na ta mo gamit sa mga New Testament o Old Testament kundili ang atong gigamit ang New Testament. Sa New Testament pa lang mga igsoon kini nagisgot og pagtuo kini daghanan na kayo pero ato lang ning gipili-pilian.